Dili mo bus sa napulo ka tawo ang giingong naigo og kilat sa Barangay Bantol, Marilug District, Davao City. Atong saro ng detalye nini pinaagi sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara subo palandungon nga duha ka mga mag-uuma ang namatay human giingong naigo og kilat. Bapak ang buhat sa ayo. Gikarga sa mga residente gamit ang duyan ang usa ka naggrabihan dihang naigo matud pa og kilat sa sitio Mawato, Barangay Bantol sa Marilug District, Davao City, Martes sa hapon. Nagbaklay og 3 kilometro ang mga nag-rescue padulong sa sentrong bahin sa barangay aron matabang kini. Gilayon silang giatiman sa mga miresponde nga personahe sa Central 911 pag-abot sa gym sa barangay. Apan subo palandungon, nakabsan sa kinabuhi sila si Emma Bansilan, 49 anyos, o Nenita Noah, 53 anyos. Sa unang datos sa kapulisan, anaa sa 7 ang nasamdan, 15 gidala sa ospital. Apa nadugangan ang ihap karong adlaw dihang mibaba na gikan sa umahan ang uban pang biktima, sanglit gibati na og mga pagpanakit sa kalawasan. Busa, niabot sa dili moubos sa napulo ang giingong naigo sa kilat. Saysay sa mga biktima, nag-ani sila og humay ni adto higayuna dihang kalit lang nga miulan nga dunay mga pagdalugdog. Nagpasilong ang uban sa usa ka dos andanas nga payag nga gama sa kahoy nga nakatukod sa tunga sa humayan. Sa dihang miigo ang kilat punting mismo sa gipasilungan nila. Pagtanaw na ko sa akong kauban, kuan naman, natumba na. Unya ako, kuan ko ba, nakabangon ko, kalit ko makagawas, gamay. Kay murag, na ko ibuot ba. Nagsandig matud pa ang duha ka mga namatayang biktima sa haligi nga kahoy sa payag kung asa mismo miigo ang kilat. So, pag butog yung kilat, piyong gyud ko. Pag mata na ko akong mga kauban gyud nga murag nangalagpot na ba. Sagad sa naluwas ang mga anaa sa gawa sa payag atong higayuna. Paglingi na ko sa ibabaw, yung buto ang tindakusugang dalugdog. Paglingi na ko sa ibabaw, ang katong kauban namo nga si Jerry Ugaw, aksyon na magkakiwi mo, anak naman siya. Ako, hala, nadyo'y kilat kay pagtanaw na ko sa atop na igo ang haligi. Si Tatay Ramil namanday pa sa atop sa payag, kauban ang laing duha pa, dihang miigo ang kilat. Oh, nakuan ko ba kanang nakalit ko natumba. Pero wala ka nahulog. Wala, natumba lang ko, nakurtiyan man dito akong pa. Kini matud pa ang unang higayon nga dunay residenteng naigo og kilat sa ilang barangay. So ako na po gipanaog karong buntag kay kung pwede madalagin nato dito sa ospital. No, kay bisan pa katong magong isa na ipaso eh. Sara, abiso sa pag-asa kung ugaling dunay mga pag-ulan inubanan sa pagpanalugdog. Likayan ang pagtiner sa mga open spaces igon man kanang magpasalipod no sa usa ka struktura nga nasa tunga sa open space ang diha posible nga moigo ang kilat. Sa karon parayon pa ginatambalan sa Southern Philippines Medical Center ang mga nasamdan ng mga biktima samtang ginasikaso na sab ang pagpahiluna sa patayng lawas sa duha ka mga biktima. Sara. Daghang salamat, Argil Relator.